Gitanaw karon sa konseho sa Dakbayan sa Subo ang posibilidad nga i-review ang joint venture agreement tali sa kagamhanan ug sa Expedition Construction Corporation kun ECC sa pagre-develop sa karaang inayawan landfill ug pag-reclaim o pag-abono ug yuta sa Pond A diha sa South Road Properties. Kini human nakita sa mga konsehal nga posibleng maalkanse ang syudad base sa kontrata nga gipirmahan ni Mayor Michael Rama ug Expedition Construction Chairman ug CEO Simon Paz niadto pang Enero 27 tuig 2022. Si Mayor Rama personal nga miatubang sa konseho atol sa ilang regular session niadtong Miyerkules, Oktubre 4, human siya giimbitar sa konseho aron mohatag og update sa maong proyekto. Sa iyang speech, giauhag sa mayor ang konseho nga tukiun og usab ang mga termino sa maong joint venture agreement kon JVA. I need your intervention so that you can also peruse, go to the bottom and be more transparent, accountable, and let the public be aware. Individually, you read the contract. So that you will know what I learned about the contract. Maybe I'm wrong, and maybe you're right. There are lawyers here. More heads are better than one. Matod sa mayor nga gitun-an na sab sa executive department ang maong JVA. Nagpahigayon na usab sila og mga meeting kauban ng mga opisyal sa Expedition Construction diin giaghat sa mayor ang maong kontraktor nga sugdan na gyud ang proyekto. Ubos sa maong JVA, mububo ang Expedition Construction ug gibana-bana 20 bilyones pesos alang sa pag-construct og ospital, mga recreational facilities, parks ug taytayan nga magkonektar sa karaang landfill ngadto sa Pond A. Kung mahuman og reclaim ang Pond A sa SRP, makahatag kini og dugang 60 hectares nga luna alang sa proyekto. Apan gi-question ni konsehal ug Minority Floor Leader Nestor Archival Sr. ang maong JVA. Matud niya alkansi ang syudad sa maong proyekto kay bisan pa man og 50-50 ang sharing sa syudad ug Expedition Construction, kinahanglan mugahin ang syudad og 30% sa ilang bahin sa luna alang sa mga public roads ug open spaces. Matud niya, kung ang kagamhanan sa syudad mismo ang mo-reclaim sa Pond A, mas dako pa ang makwarta niini sa pagbaligya sa maong mga luna itandi sa magasto niini. Kini kay dako ang kantidad sa mga luna sa SRP nga gibana-bana nga moabot sa 450,000 to 550,000 per square meter. Dugang ni Archival nga dul-an na sa duha ka tuig ang nilabay human sa pagpirma sa JVA apan wala gihapon na sugdan ang maong proyekto. In my case, I would be presenting a resolution or probably to make a group, no, or a special body to recommend what should be done. Okay, o na yung gitanaw. Because I understand sa akong pagtanaw, that is very disadvantageous considering kung gi-mention nga we will be deprived of 135 billion to even as high as 200 billion. So, bukat kayo na para nato. Just a little background, Cons. What made you decide earlier to deliver that privileged speech? Cons? Now, basically, if you're going to look at it, the contract has been signed more or less 15 months ago, and nothing has been done. And considering na ako yung mga questions nga supposed to be angay nako pangitaan og answer during the presentation, wala man ko ka kuha ato gila man tong division sa divide ang house, and the final vote was counted, and nakadaog man ang pagpirma sa kontrata. So karon na being part of the 15 sanggunian nga maoy hinala na to at nag-address or nag-discuss, I think it's also important na atong i-cascade ang information padulong sa mga bag-o.